ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto na lamang ang imong mga giahag upay akinindughan ko aron dili ako masukama unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O.R. Dear Sarge Morse. Magandang araw po sa iyo, Brother Bern. To you, Lalan, Dodong Guapa. Try you to see your brother burn me love around my todo guapa. Tigulang nga ba yun? Itago na lang ko sa pangalan si Annie. Ayos yung pangalan ko ba ane? Batang bakal na nasa fresco. Ano ba itong bakal? Katawa rin ko sa kuwanda. Nagos mo ito na yung adlaw po sa dance sport ba? Yes. Ang pinakalas nga pair kay ang babae kay lalaki po. Ha? Guy to guy. Go to guy. Mas sexy pa ang... Ang guy. Mas sexy pa pa. Mas babae pa mo with it. Okay. MR na ako'y boyfriend. Itago doon sa pangalan si Jethro. Ewan ang boy na joke ang bird yung awan Jethro. Robot. Gisagot na ko siya last month MOR kay sa tinulanay lang. Dugay na ako siyang idol. Jisugan ayos yagod siya bet oaks ayos. Ano ba dagan na po yung mga radio station karon nga mga bayot na po ilang mga DJ? As in? Ay naman ito isa nga bahit gida. Di ba? Ah, naman, mabayad yun ang Pero karon nadugangan. Sa tanan na po yung stasyon na po yung bayo. Naman ito kay, di man yung bayot ito. Ay mani. Style naman niya pabayot bayo. Bayad Ab, kay mo niya. Wait. Ab. Maki ba? Bayot eh ko, ha? Grabe, nagbayad ka diya. Sabi ka na kung bayot ka rin yung gloves ba? Ay, gusto mo robot naman siya. Punyema. Hindi ko imagine. Siya ba yung yuya waki? Ito siya, uy. Wala pa may kamera din, makita yun nung may galas sa mga actions din. On mo na camera. Nakadari na pe. Ako rin lang kakakita. Kung sa'yo, reklamo na ba na sila nga, burning ka ng pulis, ano ba? Ay, na po din na sa tabang. Sinsa kaya partiyagi kaya. Damong gito dapat ito. Oy, bagong model na din si Conron, si Donaire sa Mandawi Foam. O kung Manny Pacquiao, si Donaire na pa na nadugang. Sleep well. At Mandaw. Comfort at its finest. Grabe po ang kalaban, no? Murag caveman. Grabe, bawa ka ba? Wow, kabalo kayo na ito rin manumbag si Akon. Ano, kanta kayo na Ito siya ba ka ng American or Tahitian? Mexican. Ni green yan.
Walter sa kapilihan. Mexican. Grabe. Sulit yung kinumo. Abi ako naman siya na, nobody wanna see us again. Mara ba ito, di ba? Snap that oral. May balik kayo manumbag si Akon. Graded pag itong bunga. Grabe. Katilag. Piting hayag kinumo. Gusto kong sa'yo kagaya si Dunay Ribay, nasa gid mas gaya pag siya bay. Bara lagi bato lagi. Sa'yo kayo ito maragilahi sa lapok. Kung saan naman ito eh? Manny Pacquiao manggani unsa pa siya ka ng People's Champ na among giapoy mo pil din niya magpakatulog niya. Pero ngayon, Karimot na na, chicks ang kwan. Iyatubang lang sa ako. Jamaican. Jamaican. Ito Mexican. Jamaican siya kay ano siya eh, Saibre black yan. siya, black. Half Jamaican, half FNB. Yung nas Carmen. Jamaican. Alay man to siya. Aw. Ay, nasa amigo man na. Wow. Bartender man na. Ako yung host na ilang kuan. Kung tahi siya. Okay. 1 million. 1 million ang gata H plus utilias ko Enos May. Gawat handla. Susunod niya! Ayan doon siya yung na ang Okay. Dodong gwapa na kato. exit ang bayot. Ako pa na mo H. Bye. And Kalabara kong hey. Hay sito na niya. Yoy! Bakit ito sa story, B? Ano na yung story diyan? Nako'y boyfriend nga si Jethro. At gisulod na ako sa niaging bulan. Kahit dugiran ako siyang cry. Ako siya ito gusto niya yung jubulan sa hanggang ayago siya ako siya Betty LaFay. Siya Emal Ayas Iratatowi. Pero MOR. Anong chikain? Oh my God. Pati ka ba? What? Siya mismo ni testify nga. Lahira gid akong basketball player. Oh, syempre naman. Mas lahi ang bandal, uy. Tanaw na nato ko i-compare daw natin. Okay. Syempre, lahira gyud ang banda. Or singer, or model, or... Wow! Sabay. Or katong plain student. Ano yung story, B? Lahira gid ang banda day. Ay, Ah? ang banda. Ang mga vocalista day lahira day. Vocalist. Oh, O guitarist. tanan na to sa kanang nagakanta sa kuan. Okay. Dapat kuhain nga lang nasa, for example, mga Sayo na. nanan. Una. For example, nasa Red Doors, nasa Emperador, nasa Kompanyero or Tanduan. Sama mo, di ba ito mahuman ng galaksiya? Pero ito story. MOR, dagang ko'y kakadunggan. Nga dagay na ilain chick si Jethro. Amo ala ka chika nga knowledge ibig si Jethro. Pero MOR, nagpababuta bungol ko kay di ko gusto nga madawat ang among relationship. I love na ako si Jethro. Amo yung honors ko diri, ako kumatik, shoot ako diri. Shoot na games o sa Jethro ano. And sa tinod-alay lang MOR, basing ka Jethro na nako ihatag ang akong virginity. Kasi amo ka Jethro, kaya ako talimaw, babe. Mora ko na na. Oh, hindi mo Kaya nga nga pamaagi MOR para maako nagyud si Jethro. Di naman to sa salai. Siya na lang ako talimaw, babe. Ako, babe. Sayas. Kaya siya ay sa shit ang ni Aw. O di na nagsugo na akong gugmangi ah. Gusto ko sa Jug mag-iak sa Oh Cabal. Hi love. Hi, love. Pasensya kayo nga nalangay ko kaya napakoy gihapit nagpapalit mo gud si mama og Bombay ba. Gahapon mo kay lakaw. Kaya kita Bombay. Di ba? Ka na nasa tayo istoryahan ng taoy. Adi, malakaw makataka
Karon sa Nya tama na mo gikakalat nga istorya nga lagi kita daw kagahapon sa isa ka sa motel nga may pagawa sa ana. Sa ka tinuod man. Unsa? Nana po na nga mga istorya ba? Nana po na yung mga pandaot nga istorya. Si sulti nila? Yung chika sa akong friend, nakita daw kanya nagawa sa kuan sa isa ka motel. Tinuod na siya. Basi nila ba lang? Kay, sa nga motel, katong neat, walay putol motel? Ay, Ang abay man niya, karinderya, tila itiri. Ay, Dito ko kapamalit og kuan, so abi siguro nila nga, dito ko niagi sa motel, pero dito ko sa tila itiri. Ang damay ma. Teka na gini makita na to, ani. Wala di tinuli. Wala na ba nga? Kaya ka nga, ikaw gina kong love. lagi ba ya? Dili ko gusto nga maapektuhan atong relasyon ani mga istorya nga nani. O, lagi mo na Nabi, ikaw. ikaw Ayaw na. na ayaw pagtapos sa istorya ng mga chismis diya na magtapot-tapos. Ayaw pagkuhanan na. Diri ka motosa ako kay, di ba? Ikaw na yung minag love mga kunin mo, di ba? Oh, dinaram man day na. Sa kay ka ba? Ala? Ano yung phone, B? Ay, ano ni nag I love you say mo diri? Ha? Insan ni ha? Be? Oh? Ako ng amigo, gibinuangan na sag ko. Carlo, be, nakabutang. Ay, lagi tripan na sag ko nila. Anagin na sila Babe man lagi, I love you, babe. Thank you kagahapon. Gitripan ra ko nila kay ana na sila mag-trip-trip. Oh. Abi mo na kailain. Okay. Gwen Balazo ba? Oh. Wala eh. Walo ka ay. Ikaw basa mo kay ka. Sa mamulakaw ta dili kay daghan magini mo. Oh, sige ba kadjut lang magilis ako gisuot diri. Hindi ko lagi kanimo ba? Ba? Singot pa ba yan? Ako'y dala imong favorite nga barbecue, chicken barbecue ay kabalaka pork flavor ni. Nani chicken skin? Ha? Wala. Mura ni siya nga chicken barbecue nga pork lang yun siya pure. Oh, you're so sweet. Oh na, pares na tog buko juice, lemon flavor na ha. Lemon. Mura po ni siya buko juice nga lemon. Ikaw bitaw. Kaya ang tuntang-tango ng stick B para makaon na nato. Sa barbecue. Sa lemon juice. Bantay aslong baya na. Ay, lemon juice. Sa barbecue. Ay, lami ba yung kaunon ani kaning naay ka ng tambo. Sa barbecue. Ay, sa lemon juice. Ay, ang lemon dyan ay tambo. Butangan sa natog ice bake para bugnaw. Sa lemon juice. Ay, sa barbecue. Pasensya medyo dagan pa'y pagod. Sa barbecue. May ang lemon juice dagan pagod galuta. Be, ang binasa na Ano mo na pagod, dalikdi. Yeah. Alam mo, lagi ka nagdalag sauce. So, wali lami kung wala sauce. Sa barbecue. Sa lemon juice. Kadjud lang, B. Ikaw ba? Saan naman po? Magmahay man sa tanimo, oy. Tulo na kaadlaw sa ikog miss call. Balag wrong send, di man gani ka mag-reply. Grabe, wow ha. Kabalo, biya ka nga nag-uban mini ani. Magkabaunta ka nga, nag-uban mo. Dili kay ka ng tibok adlaw gyud nga. Di ka mag-reply, miski, hey man lang. Wow ha. Hey, yun. Kabalo, biya ka nga ni ani nga. Kabalo, biya ka nga halos kita halos kauban matag kumana. Tapos magsilos pag yung kain. Alang, maguban na kita matag simana, pero tag 2 hours na pod. At least 2 hours a day. Laman lang na. Extend og mga 6 hours. Ikaw ba? May man din kada yun. Ang nagaling ko diri yun, ito nga nagaling ko. Dahil lagay ko Okay. ngayon duty, obirin ko unya. Be, Pinarabik nagdobe ako ka na. ng palit na kagatas. Bananta ka. Ikaw ba? Gabi, kamanyan, ka ba? Sut lang na ako giluto diri para sa imo ha. Ay, sonay lang ka na. Ako gining giluto with love. Ay, kasarap. Para lang every time na ma-remember nimo na nakakaon ka nga sudan, sa ako gikan. Nagluto ko yung anaw, si Nina. Igang baya.
Asa man mukaon sa ta or mag Pag brabi, lain mga gabitay-bitay kaga-serve. Matuslo niya na sa sabaw. di pa kaana para unya imong kauno na ay flavor. Ikaw ha. Ikaw ba man yan? Gigay ka ba? Alam ko sa harap ito magkita. Hey guys, biya ka nawa. Sige na. Si Maday tagkaon para at least tas-tas ang agi na to. Ano. Gaya ng Okay. dati, diri, magsugod mo ko sa balcony. Tumingin ko sa doorknob. Ikaw Sige na, ha. sorry na. Hinahinay biya ka na ba sa hospital na sa... Sige na, sorry na. Ano pag manya-manya ba? Kasunod lagi, if gani ma wrong send ko, reply po duguyo. Sige na. Ano gusto may good? Ano na nga, kung kauban, ako una-una na sa imuha. Ay lang! Hoy! Murag ba yung zombie? Lano sa mga kalab? Saan ba nag-away ni mo? Basta ka, nagang rip ka? Nasa kinadungan ni Cheka. Ano, naghihilak na sagka ba? Ano ka ni Cheka? Saan naman sab? Pinyonan na si Dodong Guapa, Chan. Saan kilain daw? Diyan lang ah. Nainanaw. Hello? Hello? Hello mo? Hello? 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 Nagugmanggahak pa mi. Hello? Saan mo pandam? Panahog nagugmanggahak mi. Balik sa drama. Nakita na sa kasi sa kalugar. Saan naman sa... Ikaw ba na eh? Kisa mo na si Chismis eh. Wala pa! Vigil. Kisa si Chismis eh. Siguro si Tonex sa punan. Si Chismis eh mo nga nakoy lain oh. Oh, dili si Tonex! Kisa mo na si Chika sa mo. Si Brandon Lin. Saan man taong ka? Ato ba karon sige po kag duda nako? Ay, sabi. Ay, So, ano yung naghihubo imong mga sinina? Ano yung naghihubo? kabalo na ko nga nang di gapangita pagkaglait. Kay kabalo ko nga dugay na ka ng hangyo ng ihatay na ko ako self. Kay dugay na ko ni gusto i-ratatouille. Kabalo mo gisumana ka nga. Pag-ilis diha. No! Pag-ilis diha. No! Ang yumita na abri kayo ng mga tao sa ubos. Sira na ito, itanan na. Kabalo kong gisumana ka nga sige tag-half. Sige na tag-upper. Karo ihatay na ko ang tanan. Ani. Ani, ang sorry makabuhat ko, Kabalo, Ani. first time ni mo na makita. Oh! Ani. Nara! Tanaawa! Ano? Hikapa! Hiyam-hiyama! Tila-tilai! Ay! Abu-abay! Ang ako tiil! Ani! Ay pa, kasama ba? Kasama ba ni ma? Medyo na nga panawag. Hela! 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 Tubay ka man! Gadrama mi diri ka samok-samok mo diya! Nara! Oh, wili! Oh! Yeah. Sino mga buwan? Hoy! Tanawa ko di ba? Hoy! Di ba mo rin gusto? Nagihit mo ko, guys! Scream! Ay! Saan mo nang gabuhat? Ang binay mo! Ang binay mo! Idulos! Unsala! Unsala! Ano yung malagi ko? Idulos! Ano yung mga gikuha nga ako mga biskwit? Ano yung mga gikahan ako biskwit? Hoy, ang dangi! Ang dangi pagkaan sa biskwit!
ang giuna-huna. Kuan sa ta ba ka ng palamig sa ta? Malamig. Unsa may ako nahimo sa imuha? Di ka gusto nga ka nang mag-I love you ko? Di ka gusto nga ka nang kuliton ta ka? Dili, walay problema sa mo. Ako ang nay problema. Pero di ko kasabot sa akong kinabuhi karon lately. Bro, gusto kong Ikaw? pahuway sa ko ba? Ikaw na'y problema? Or basin gigna na lang kasi munguyab nga makibulag na siya nimo. Lena, sa man ka Lena? Sa man gyud ang tinuod diri? Walay labot si Ani. Wala lang, gusto lang ko nga. Lately man gud medyo stress kay ko. Gusto na ako nga pahuway sa Stress ko ka? ba? Halos di naman gani taga-kita. Tapos stress ka? Kasi pasubot ni mo, ana. Inalagod ko diri, unsa man gyud? Kanang magpakasal na mo? Or siya na gyud ang imo ang gapilion? Unsa man gyud? Okay, fine. Butan ki si Ani. Kay ngano ako dili ko butan, dili ba Buta. nakagalutuan? Butan mangyapong ka. Pero siyempre si Ani, mas dugay na ba mi. Then siya ba una, tapos basta, ayaw na gud masakitan lang ta ka. Basta kay, Please, ayaw lang. Di lang ta magbulag. Kasi rin ako mangulit ni mo og text. Sila ko mangutana kung asa kagikan. Lena, pasensya kayo, pero kung ano sa ta ka ng cool off lang sa ta ka dyan. Maubigid na imong gusto. Di na ka gusto nga makakita na ako. Yung ko cool off lang sa ta. Tagasan nung panahon tong kaugalingan sa usa kaya ako mismo din nasa kasap. Hapdos na kayo. Cool off. Bulang lang sa ta. Kung usay pasabot anang cool off kay padulong naman na sa buwag na gyud. Kung di kami nasa ko, magbulag yung taan eh. Pero I tell you, kung ano sagod ka na. Takal na itong chance itong mga kaugalingan. Kami lang siya magsiguban ni Ani. Buotan kay si Ani sa ko ah. Kung na-feel ako nga, love you kay ko niya. Yapit yung sa bikiri. Papagaling. Ay, natukan song ikawan. Hi lang. Yapit yung sa paborito ni mga pansitan, no? Wow! Love, I so love this. My birth nga pansitan, pero magdala kay Puto. Ay, mo sa bagong lipunan. Wow. Hindi. Ay, namin kayo ni ba? Dali ka, na tala, bali lang. Kana nga pansit sa jampak na. Ay, sa jampak dahil ni. Suri-suri sibo, maguto kong gusto. Uy, lamig kaayo ba? Muna nila mga leftover sa budol. Banto ko na yung masagol. Lang. I love you. I love you too. Party ka ba? Alibis, sama ka ba? Saan yung carsoonist, babe? Hindi giting ana. Oo, abot tabi sa balay. Ito si short. Hindi, basta seryoso ko. I love you. I love you too. I love a party ka ba? Well, sweet cake ka, oy. Hindi problema na kay Salah mo. Ano naman ito mga shit? Ay, Banto ka nag-post siguro. Banto ka nag-post og, hey, thank you. Bito, love. Anong Naman. tatakoy sulti ni mo ba? Ano man? Tana mapasaylo ko ni mo. Yuya, what? Edus. Edus Yuya. So, Edus Yuya yung show convert. naka-coping na what? Edus. Oh. Kasi masala di ay. Okay. Naka-try ko ka to. Nakapalugi, oh. Oy. Namutan sa ibo. Ay. Lang. Dapat mong mga kakadunggang nga istorya nga na ako ilain. Tinood ba yan na? Unsa? Gusto na akong aminon sa imo kay kakakonsensya ko kay butan niya kasako.
Imong gi-give up ang imong virginity for me. O gusto ko nga magbago na lang. Nagipagbulag na ko niya. Natulgo. Natulog. Naglanghap. Ano na hina ng langhaman niya? Lang. Di amin ko sa imo kay gusto ko may pasaylo mga another chance. Huwag ka matiyo nun. Lang. Inanta ka nga, unday na nagtira lagi. Nasa gilaing pimple. Pasaylo ako. Please. Okay. Actually, love, kabalo ko nga tinututanan. Gilatingin ako panahon nga 15 mong pilion sa mundo, ha? Ingon na nataka, love. Pero karon nga nakita na ko nga ako gini magipili. So padayon na natin eh. So tagahan pa ko ni mong chance. Wala problema. Tulad ako love sa imo. Pasaylo ako. Pero Wala. Wala. Pasabot ani. wala na Jethro Lena nga world. Ato nang bungkag. So nakadesisyon na gidi ay ka? Tama mo na donggan. Wala man ako ni magipangutana kung kumusta na ba ko. Kapalo ba ka? Lately? Hilig na kay kumukhaon nagbalot. Ha? Tapos lately, kakabatan ako tingala stress sa kadlawon. Kay gapangita kog proven. Kapalo ba ka, ana? Igutom ka? Tapos pinan ako kaadlaw walay ligo-ligo kay ganahan ko sa kuang baho. Sabot ni mo, ani. May mo na kang butakal. Diyos, inasulti mo na mo na sa kuha. Si pasabot ni mo, anak. Wala man lang ko ni mo gi-check kung kumusta na ba ko, kung nagunsa na ba ko. Ito. Nahimo na ko ito. I'm pregnant! Usa! Oh! Huwag ikaw ang amahan, wala na ilain. Tubitong gihimo na to ang basset hound position. Oh. Ayaw ko bot-bot istorya. Gina-blackmail ko nimo ha. Wala ko naghimo-himog storya. Unsa ni? Buka na siya! Unom kakalit? Pregnancy test ka na! Unom. Say pasabot aning unom kakalit. Twins. Tanay pink, rainbow? Muna lang promo ka ron. Ha? Dili ni Tinool. Dili akong amahan, anak. Nganong mo din na imang ka nga ikaw raman ang akong kauban. Balag di ka Malik ang paghawa na ko. Nilain mo ang lilisem mo. May kimuras na ng ligo eh. Balik ko. Okay, kabalo na ko. Okay. So, malay mo na ako. Doon ako magkuman. Malay mo mag-nailain-laing. Kabalo ka nga wala ko ilaing uyab, ikaw ra. Sige, bulagan ko nimo. Ingnan na kong imo ang girlfriend nga buros ko dili. Upper tig yung kaayo. Mo ni amin si Jethro kanako. Ema chika jada shokombe. Nang iyang laing girl nga si Lena. Laing nga ibis si Chilena. Gina-blackmail siya karon kay Burus daw. Sure. Sort of ayos ang ibis. Pero ingon si Jethro mo nga di daw to iya ha. Jethro ayos ka. Edos daw siya ang up sa kama. Sa ang punyeta ibis. Emor kailangan mo kumutuon niya.
MRG to, Shokomber Ayas, or Elder. What if kung si Jetro ginang amahan, mo let go ba ko? Jetro ang siya sa may shwato sa Og. So, yatap ako si Jetro. Exit na lang Oka Bells. Please tabay ko siya kung angin buhaton. MRG kay ko.